Ang dili sila pa-inject. Kay mga hadlock. Hadlock sila. Ay, ma-design. Hindi sila makakayo. Kailangan mo lang reaction sa pagbawi sa tao. Kaya lang, kontro. Ay, Okay, na. ako namin. Kani oh, Kaya lang mag-design na style sa loyo. Wala ko pumula-una. Gani. Magic. Mas tayo dito Eh. sa way of magic ka. Oo eh. May makaipon-ipon ka sa damo tao. Karon ra mo ko pagawas te. Ha? Karon mo ko pagawas. Alam mo ko na ba kung saan ko kung na mo hatag. Tagaiba ko clams dai. Nandiyan mo sa wala. Kung imo Ari lang na. da. Imo na guys na panahon. Imo na gid na. Gani. Kusus. Giuna man gani mga bata-bata pa sa inyo. Sa hook ni eh mahadlok may kung amo na sila. Pero dili na ah. Hindi na-explain kayo na gahos ko. Dahil pa kayo ko naglungag, di naglakat. Ano to ako gipas dito si Tehel? Ikuha naman ko sa ano. Iba daw pagka-registered sila mga kanang walk-in. Ano na klaro. Mga vendors ang magi-priority. Pag-senior. Grabe na. Kada ano, kada magtaas-taas na siya, imo lang irot. Grabe na na imo, hindi na kamahal. Pila man ang roots te. Pila man magpa-roots diri sa inyo. Puti na gid siya ba? Ingon tong sa po di bleach kuno para daw Kaya ganaan tablets. daw mosamot kag nipis akong buhok ko. Kay padulong na dagway ta Ano mga minupos. color dyan nga para sa white? Maminupos na ta. Pinapay mo edad? 40 na. Sus ko, minapos ang balita. Pre ba, pre? Pre, minupos agap kanipis ang buhok. Sa una ka ito, blooming na kayo na. Ya, problema gid ko. Baga kayo Okay, karon 50 na. ganito. Wala ka. Tuwing ba si Benta? Hindi na, bunda na ng 50. Uy, buko puti na dito na, no? Oo. Na, Wala na sina ko pa medicine, papahuway medisina. ay, dagko ko ba grano imo buko? Di na magkutan kay gatali man. Ay, kasi hindi matali. Inana man, no? Inana man ni haircut. Nga di na mo fly-fly. Kay gisyagi man daw murag na murag Fly-fly na gid siya. gilok-gilok. Sa syagi maana mo Oo. tao. Pero kasi dahil makulay ni mo, dahil balik ni healthy mo buhok. Gilok. Oo. Sige, pagbalik-balik magpa-roots. Di na po kamulan. Duha, tulo na. Kusog pabitaman na yan po, pala. Hindi mo ko nawala. Maggawas ang puti, amo na siya. Dilingon nga kuwan, nga mawala. Hindi na tatay galas. Sila man na inyong hair color din. Ano tayo kataas ko yun? Kaya dai. Wala ka ng asok. Sila tayo kanina yun. Day. Dala haircut, day. Pagay ako. Kisa kayo na lagi. Sa una sa sana, guna ko buka ron. Lahat ka, okay na po. Oo. Ewan mo ipan. Ang hapo kayo na tulog. Kapakayo. Dawa ka rin daw pakainawin. Subo pa naman kugaan. Gulang ka o, 40 pagkapin, sus, gusto. 40 kapin, pati magbataa. Wala ganun, bigay ng 50 na ko. Pipinta na ka po. Oo. Kasi ba ako magulang 16 na, bagay sa kayo na. Tundain na ni gawas ng mga overall. Ako. Pan kay siya, kanang pagsus kay siya ba kaya ta galing mo ne. Kami nang lani na magulang kami gitampok mo ni siya 60 man. Anak yun. Kasi sa nang lani na ulian kiniwang ba ko siya ayo. Wala siya babkat. Wala siya babkat eh. Hemong kat. Layer na siya. Sama-sama siya nang no. Ano uli-ulian siya. Kumuha mo kap yun. Diabetic. Ano bisa ng Julie? Control na siya. Hapit mo na mapatay si Manang nimo. Hindi ba yan doon? Ito na mapatay si Manang nimo. Kay abini nagana. Wala sila nagan. Wala. Hindi na mo. Kita na yun na sila. Hoy, this is nabanay. Sinus ng Julie. Makasuhit kila sa Julie. Ah, iya, may pasa.
gani, te. Sa susday, may milyon ko na pakaslan ako na si Manang ni mo. Ano ginawa ko? Oo, sa imo nung sabot mo ay. Sa imo. Wala na gid sinalami ha, Ah, hindi kasi nang lariya, susto tawahay na akong kinabuhin na, manumagbuhat na. Sa lawayon. Ang po, sa imo lang kasakit, kalipay, imo na, banay, ununungay. Magan siya kinainan. Magan siya. Hindi Hindi na gid gani siya.